Ang Dios niya uban ka na ito karon. O, doon na siya maayong plano sa imong kinabuhi. Ngayon na Biblia, the steps of the good man are ordered by the Lord. Mga tao nga mangita sa Dios, makakaplan. Mga tao nga nag-desire o Dios, o fulfill ang iyang desire. In the Bible, ask and it shall be given unto you. Seek and ye shall find. Knock and it shall be opened unto you. Like in the Bible, seek the Lord while he may be found. Call upon his name while he is near. Kinanglan ka Diyos ma-fulfill ang imong desire. Higugma siya kanunay. Buenos, hindi pa ko maghahatag ang mensahe. Asa ba ito akong mga mag-awit? Nakaready ba? Si, hindi pa ko magwali. Minos atas kanta. Redeemer, Savior, friend.
friend. Oh, glory to God. Akong gituuhan nga nini nga kahaponon panalanginan ka sa Diyos. Nini nga kahaponon maka-experience ka o favor, great favor from God. Niyang Diyos aron iya kang panalanginan. Niyang Diyos aron tagaan kaniya og tinuod nga kalipay o kalinaw. Ang tinuod nga kalipay o kalinaw, dili ni mo makaplagan ini nga kalibutan. Ang tinuod nga kalipay, diya lang na ni mo makuha sa atong Ginoong Jesucristo. Mga bisan pa si Jesus Christ, nag-ingon siya, ang kalinaw, ihatag ko sa inyo, ibilin ko kini sa inyo. Abisan pag ang kalibutan, dili makahatag ni ini sa inyo. Bisan paguruto ni mo paggasto ang imong tanan nga bahandi nga nabatunan, tanan nga minilyon nga imong gidiposito sa bangko. Kung tinuod ka nga mangita o tinuod nga kalipay, dili na ni mo makaplagan dinis kalibutan. Ang tinuod nga kalipay, naragyod sa Diyos. Nganong malipay ang tao kung makakaplag siya Jesus? Makabaton siya sa kaluwasan sa iyang kalag. Hinumdumi, nga human mawala kita nini nga kalibutan, doon na lamay duha kadapit ang atong padulungan. O ang mga tao nga muadtos gingrian sa langit, mauning mga tao nga nakakaplag ang Jesus. Aban sila nga wala makakaplag ang Jesus, dili makabaton sa kinabuing dayon, maglangoy sa kainit sa kalayo sa impirno sa walay katapusan. O sa kanindot nga butang nga niya kita karon dini kay aron malipay ang Dios. Dili kita mga selfish nga tao nga kita lagi after sa atong kalipay. Dili kita mga greedy nga mga tao nga kita ra maoy nag-interest sa mga favor o mga panalangin gikan sa iya. Kaya ang labing tinuod, ang atong giinteresan, dili man ang blessing, kundili ang blesser. Ang atong giinteresan, dili man gani ang provision, kundili ang provider. Ang atong giinteresan, dili man gani ang healing, kundili ang healer. Mao na ingon ang Biblia, nga bisan pag maangkon sa tao ang tibuok kalibutan, pag mahanaw niyang kalag, wala gid kini kapuslanan. Sa to pa ang kwarta gikinanglan sa kalibutan, bahandi, tanan, kabtangan sa kalibutan, gipangandoy sa tao. Pero si Jesus Christ nasulti nga kining tanan makawang lamang kung dili maplastar ang kaimtang sa imong gapagapadulungan. Muna nga si Jesus Christ ay ingon nun si kapuslanan, kung maangkon sa tao ang tibuok kalibutan, pag mahanaw niyang kalag, wala kini kapuslanan. Muna nga kung gusto ka nga dili ka mawala, muduol ka kan Jesus. Mudangup ka sa iya. Mubitay nungdan nakita mo ni atong sumbingay mitungod sa prodigal son. Nga ang maong prodigal son na puno sa grabe nga kasalanan, miserable nga kinabuhi, bisan ang pagkaon sa baboy, iyan ang ikaon. Pero sa diya nga mibalik siya sa iyang amahan. Mibalik siya sa iyang amahan. Na iyon ang Biblia, na restore o nakabaton siya sa di basa-basang panalangin gikan sa iyang amahan. Ang sumbingay nag-iskot ka na may tungod sa Diyos na kung kita mangita og Diyos, pag kita muduol sa Diyos, dili matawata ang imong kinabuhi. Dili mahimong miserable imong kinabuhi, makakaplag ka kaniya. Ang akong pagampo, mauni, walay usangan niya din nga mamatay nga mato sa impyerno. Believe me. Wala na sa akong kasing-kasing nga dunay usa sa ato din nga dili makadawat og favor from God. Wala sa akong kasing-kasing, nga ikaw din eh, may imong miserable, imong kinabuhi, mag-antos ka sa tumang kalisod ni nga kalibutan. Kaya nga akong nasabtan sa Biblia, na ang Ginoo, andam siya mo panalangin sa mga katawhan nga nagapangita kaniya. O salamat sa Diyos niya na. Ang tanang nalipay mo, singgit o galiluya. Muna kita sa pagpaminaw sa mensahe, o gusto kong paminawon gini mo pag-ayo ang mensahe,
Kay kini makatabang kini pag-ayo diya kanimo. Duna kitay gaididikar nga bata karon og human sa minsay duna kitay ididikar nga bata og unya human sa kong wali pwedeng kuhauni nga bangko kuhauni kay maglinya ang mga leaders dinhi sa ang mga lalaki nga leaders mga babae nga leaders unya mopaso na yon ang atong gaididikar ni ini karon nga kahaponon. Hallelujah. Pansadili pa na nato paghimuon, maminaw na kita sa mga mensahe. Muraga kong naibaluan yan atay mga kaigsuunan atong mga mahimong mga amigo. Tingali, bago na tong amigo ni ining hapuna, mga kaigsuunan nga gikan sa alubihid, kung wako masayop. Pwede ba kong makakita sa inyong mga kamot, mga taga-alubihid? Salamat sa Ginoo. Pwede ba mo makatindog? Pwede ba mo makatindog akong mga kaigsuunan, mga taga-alubihid? Now, sultian talang mudaan. Ang inyong pag-anidire, dili ni trabaho sa tao. Well ordained by God nga niining hapuna, niining maunga, bulan sa April 25. Makaabot ka mo din ni aron makadungog sa mensahe aron nga ang mensahe motuop sa inyong kasing-kasing og mao kini siya ang mupus sa imo pagigugma sa Dios og mahimo ka nga usa sa mga katauhan sa Ginoo nga nahigugma sa iya. Ang Dios magapanlangin sa inyong mga anak, pwede na mo makabalik sa inyong lingkuranan. Ablihin niyo yung Bible sa Book of John, chapter 6. Inay atong tagaan og dako nga pagtagad. Okay. Verse 12 to verse 13. Paliyog pagbasa sa inyong Bible. Aron pagkahuman ato din yung butang sa screen. Aron kitang tanan mo'y magabasa. Pero para dili masayang ang nimong panahon pagdala sa Biblia nimo, may sab nga ako kang pabasahon sa imong Bible. Okay? Okay. John chapter 6, verse 12 to 13. Tanan magbasa ko, so ready? Go! Aron masabtan ninyo ang unod sa wali, aron di mo maglisod pagsabot sa diya magwali na kuniini, dali ninyo ma-catch up ang maong mga mensahe. Atong basahon, sagikan sa versikulo 1, ngadto sa versikulo 14, kay paghuman ini, magsugod na din ko pagwali. Muna nga ako kang hangyoon samtang magbasa ikaw, ayaw gid pagpalipat, ayaw pa disturbo. Daw kung naay mag-istorya si imo, Ignacia nga, paliog, unya na lang na istorya kay gabasa ko sa pulong sa Diyos. Ayaw pagpadisurbo, sabta ang maong mga verses, kay aron nga pagwali sa ni pastor, dali ni mo makuha ang mensahe o ikaw mismo makasabot kung unsay mensahe nga gayatag sa Diyos sa imo karon. Sugda sa versikulo 1, hallelujah, ang atong mga bata dito, bibo kayo, ibo atong mga bata. Murag layo ratak sa kabibo nila. Murag layo ratak sa kabibo. Sige lang, versikulo 1. Atong basahan. Ready? Go!
Kumana? Okay. Butangan nato ni siya og tema nga aron dili nimo malimtan, pinakasimple nga tema. My theme is very simple, but I believe that it is very clear and easy to understand. Ang mensahe nato mao ni, if there is a problem, do not worry. Sa itong mensahe, sa inyong kinabuhi, nakatagbo mo mga problema. Unya, mabuang mo sa problema kung ninyo matagbuan. Di na dahil mo makatulog, huwag na mo'y problema. Di na dahil mo ganahan mo kaon pag naay problema. Muniwang ka na dayon kay naay problema. Ang atong tema mauni, if there is a problem, do not worry. Ngani sab, akong gyangyus Pastor Ragingging sa pag-ampo para sa mensahe. Sa Biblia, naay mo nga basa ang bersikulo nga nag-ingon, casting all your cares upon Him, for He cares for you. Kana nga bersikulo, makapatabang na sa atong una-una, sa pagsabot nga kung naagani problema, dili taangay mabalaka kay naatay kasangatan sa atong problema. O ang atong gahatagan sa mga kabalaka o problema na ay kasing-kasing sa paghigugma sa imo o pagtagad para sa imo. Ngani, di man taangay ka ni higugmaon kay kita mga dautan man ang tao. Na yun ang Bible, for all have sinned and come short to the glory of God. Pero pagkadako bagay sa gugma sa Diyos. Na yung Bible nag-ingon, but God commendeth His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Ang kamatayon ni Jesus, expression na iyang ipakita sa dako niyang gugma alang sa mga tao. Ngani, ang Bible nag-ingon, God is not willing that one will perish, but that everyone will come to repentance. Gusto niya ang tanan tao kung mahimo makasulod siyang gingharian. If there is a problem, do not worry. Huwag mo na ilisod kayo ngahimoon sa mga tao nga nakulangan sa pagsalig sa Diyos. Pag ang tao makulangan sa pagtuo sa Diyos, maglisod yun na niya sabton na kung naay problema, ayaw kabalaka. Pero ang Bible nagsulti na dili tangay mabalaka. Sa Biblia, naigiingon ni Jesus, let not your heart be troubled. Let not your heart be troubled. Nganong ang tao matroubled tungod sa trouble? Tungod sa trouble, na-trouble ka. Maninainay mong abay, bantay ang trouble. Bantay ang trouble.
Ngayon si Jesus, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Ngayon si Jesus. Nagingon sa Biblia nga, God is our refuge, a very present help in times of trouble. Marinungdan nga di tangay mabalakaw na trouble, trouble. Bisang pag troubles, plural nga troubles. Dili tangay mahadlok niya na tungod kay na may Dios. Dako nga gamhanan nga Dios nga buhi nga mutabang kanunay kanatap. Inay mo nga abay, darling, ayaw pagpatrubol, trouble diha. Nawa nga itong ibasa mo, kini. Daghan kayong mga tao nga miduol kang Jesus. Sumala sa versikulo 1. O nakita nato ang dako kay nga problema tungod kay daghang mga tao pero wala sila'y pagkaon. Walay food na ilang makaon. Pero kung imong tanawon sa Biblia, dili ta angay mabalaka, dili sila angay mabalaka sa mao nga problema nga naay crisis. Tungod kay kung imong tanawon, sa wala pa sila pang gutma, nakita na ni Jesus ang ilang problema. Wala pa nila mamatikdi ilang problem. Wala pa nila makita ilang problem. Wala pa nila ma-feel ilang problem. Si Jesus Christ nakakita na sa maunga problema. Sa bersikulo 1, paliyog, ibutang diha, naingon din ni, after these things, Jesus went over the Sea of Galilee, which is in the Sea of Tiberias. Bersikulo 2. And a great multitude followed him. And a great multitude followed him because they saw his miracles, which he did on them that were diseased. Kung imong tanawon pag-ayo, miabot ang dako nga problema tungod kay daghang kay mga tao ni adtong panahuna. Mantayo nun kining pulong daghan. Kay kung daghan, dili tanan maayo ang resulta kung naa kay daghan. Maayo man nga daghang nga kwarta, pero kung di ka magbantay, ang daghan ni mga kwarta, moran sab na ang muhatag ni mog problema o di kakabantay. Maayo man ang daghang kay ganak. Maayo. Pero di kay may balo mo bantay niya ng daghang kay problema, daghang kay mga anak. 41 pa ang imong edad, pero imong dagkay mo rin nag-78. Timanin na ninyo. Daghang mga tao nga midul kan Jesus, which is maayo. Maayo na nga na mga tao nga mangita mudul kan Jesus. Muna ito mga pag-ampo nga, Lord, naunta'y daghan mga tao mangita sa imo. Naunta'y mga tao nga interesado sa imo. Naunta'y mga tao nga makagusto sa imo, nga mangita sa imo. Pero kung imong tanaw ng Biblia, misunod sila kang Jesus tungod kay nakakita sila og mga milagro. So doon ay dakong diferensya, na ay dako kayong salungat sa mao nga statement. Nindot gyud unta tong misunod sila kang Jesus tungod kay ang ilag yung gipangita si Jesus, dili ang milagro ni Jesus. Daghan ba kay mga tao nga mga lagad sa Dios aron mudako ang ilang tindahan, ang ilang little sari-sari store mahimo nga
supermarket. Tungod kay naa sila yung mga poultry, mangita sila sa Dios, kay aron ang Dios nga ilang pangitaon, mao ila yung pagbantay sa mga bakterya nga di makasulod sa ilang poultry. Mangita tag Dios ani. Kay uso ra ba kaning sakit sa atay, mga pagsipunon gani atong usa ka manok, hurot gina kang mamatay atong manok. Muna nga mangita tag Dios ani nga mao'y atong pabantayon sa atong mga manok. Murag maayo, pero di kay kuuyon. Ang maayo gayud unta nga ang imong pagsunod kan Jesus, si Jesus gyud mo imong tuyo. Pareha mapareha ka man unya ni anang na ulitaw nga 23 anyos unya nang asawa og 87 ang edad sa mong babae. Iya gyung gipakaslan. Gipakaslan. Grabe nga kalipay sa tigulang. Sa'yo na nga, 23 anyos. Pero, wala siya mahibalo na ang pagpakasal sa 23 anyos, dili gayon sa tigulang, kundili sa iyang usa ka gatos ka ektarya nga kalubian. Pas naapay iyang poultry, pigire, o nga sa utok sa mao nga batanon, nga kung iya kining pakaslan, 83 ng edad, dugangan ni mo ng 15, pila na? Pila na? Nasa yung nauna nga patay na ning tigulanga. Kung ang iyang edad 23, dugangan ni mo 15, pila iyang edad? 38, batang-bata pa na siya. Batanon pa na siya. Unya, luag iyang kalubian. Luag iyang basakan. Nganuan, gipakaslan niya ang maong tigulang, dili tungod ka interesado sa tigulang, kundili tungod sa kabtangan sa tigulang. Isiguro ninyo nga kung mangita mong Dios, Dios gyud mo inyong gipangita. Ingnay mga abay, Dios gyud kay imong gipangita. O basing nangita ka lang kwarta, kaya ang ginuumanggod mo, tabang ni mo, pagatag o kwarta. Ang atong pangitaon, mao ang Savior, dili ang salvation. Daghang mga tao, gustong maluwas, pero dili maluwas. Kaya ang ilang kapangitaon, ang kaluwasan, dili man ang manluluwas. Kinahanglan ang manluluwas, imong pangitaon, ayaw kabalakas kaluwasan, kay kun ang manuluwas imong makaplagan, automatic nga ang kaluwasan, maanaa ka nimo. Ayaw kabalakas sa unsay imong kaonon, sa imong provision, basta ang pangitaon lang nimo, ang maonga provider. Ang provider mo yung pangitaon. Karon, misunod sila kang Jesus. Pero actually, dili si Jesus ilang tuyo. Nakikita magod sila nga si Jesus, makasulbad sa ilang problema, kung doon na sila yung mga arthritis, kung naa sila yung mga sakit nga Ginoo ko. Walay problema, kaya na may Ginoo. Naibalo sila nga ang ilang kinabuhi maayo kay ilang nakita ang milagro nga gi-perform ni Jesus. Unay inungdan man kay igsuonan na yung mga tao kay nangita man sila og panalangin, muna nga nangalagad sila sa Dios kay panalangin ilang gipangita, pero gitistingan sila sa Ginoo nga walay panalangin ilang nadawdaw. Naglumba na silag panagan. Ngano man, kaya ang ilang gipangita, ang panalangin man, dili man ang gapanalangin. Muna nga importante kayo nga ato ning masamtan. Sa versikulo 3, imo makita diya,
And Jesus went up into a mountain, and there he sat with his disciples. Nakita ni mo nga si Jesus, kauman siya mga disciples. Versiklo 4, and the Passover of Feast of the Jews was nigh. Wow. Versiklo 5, when Jesus then lifted up his eyes and saw a great multitude or company come unto him. Nakita niya. Ngani mabasa ni mo sa Biblia nga dunay panahon nga si Jesus Christ, when he saw the multitude, he was moved with compassion. Niingon din si Jesus, pagkaluoy bagyod sa mga tao, miduol sila sa ako, sama sila sa mga karniro nga walay magbalantay. Mao nga si Jesus Christ, concerned gid ka iniya, kining pag-care, kining pag-watch, kining pag-help sa uban. Kanang pag-care sa imong pamilya. Una ningon ang Biblia, when Jesus saw the multitude, he was moved with compassion. Kaya ang iyang pagtanaw, ang mga tao, walay mga magbalantay nga nag-atiman kanila. Mauna nga ang inyong mga anak, kung dili ninyo na atimanon, kanunay makakita ang Dios sa kahimtang sa inyong mga bata, sa inyong mga anak, o unya maluoy pag-ayo, pagtanaw si Jesus sa imong mga anak, kay naay untay mga ginikanan, pero wala sila'y pagtagad sa ilang mga anak. Mauna nga akong pa-advise sa inyo, kamo nga naay mga anak, tagai og dakog pagtagad ang inyong mga anak, og unya atimanan ninyo inyong mga anak, ipa-eskwela sila og maayo, paliti sila og maayo nga mga pagkaon uban sa tabang sa Dios, giyahi sila og maayo sa pag-alagad, giyahi sila pag-ayo sa pagsimba og pagkinabuhi nga matarong kay maunay gusto sa Dios. Now ninin panauna, mingon si Jesus ngadto kang Pilipi, gipadayag na ni Jesus ang problem. Mingon si Jesus ngadto kang Pilipi, when shall we buy bread that this may eat? Namatahan na si Jesus Christ, asa man kita magpalit og tinapay aron makakaon ang mga tao, aron dili sila panggutomon. Ngani kun imong basahon sa uban nga sa gospel, nag-ingon si Jesus, dili ko gusto nga makauli ang mga tao nga empty ang ilang stomach. Dili ko gusto, di ko musugot. Kamu mo'y mupakaon kanila. Mabasa ni mo na sa uban nga translation. Sa uban nga gospel. Ngayon si Jesus, dili ko musugot. Kaya ang iyang tinunan sa pikas nga gospel, ang usa ka tinunan mingon, Ginoo, ipapauli na ning mga tawhana kay daghan kayong mga tao, unya walay makaon, apiki pagayod sa oras, ni apagid kita diri sa bukid, unsa may atong ipakaon sa ila. Mingon si Jesus, dili kumusugot nga ang mga tao, muuli nga gutom, kinahanglan inyong pakaunon ang mga tao. So makita nimo ang atong Ginoo, nagpakita lang nga pag naay problema, ayaw gyud og kabalaka. Kay mahimo nga ang tao, iya kang itulod. Mahimo nga ang tao, musibat sa imong problema. Pag ang tao, pag makakita sa imong problema, aron dili siya matakdan sa problema, mudagan siya sa imong problema. Aron dili siya magproblema sa imong problema, musibat siya palayo kanimo, aron nga dili siya makapasan sa imong problema. Pero si Jesus Christ, lahi. Ang atong Ginoong Jesucristo, nahigugma pag-ayo ka nato, o ako kang sultian karon nga bisag unsa ka kadako nga problema, gamay man og madako ang naa imong gipasan, ayaw ka balaka, kaysa wa pa ka mahibalo sa imong problema, nahibalo na siyang daan, o nahibalo na siya unsaon pagsulbad ang imong mga problema. Maunay giingon sa Biblia.
wala pa moabot imong problema kahibalo na siya. Og nahibalo na siya, unsa un pagsulbad imong problema. May nang masayod ka na. Sa versikulo 6, balikan nato ng 5 unya. Sa versikulo 6, and this he said to prove him, for he himself knew what he would do. Ang iya mga tinunan kung tanaw ni mo, ako man ang isgutan karon, wala sila mahibalo unsaon pagsulbad ng problema. Wala sila masayod unsaon masulbad ang problema sa ilang taliwala. Naay problema. Nag-exist ang problema. You cannot deny the problem. You cannot hide from the problem. Or you cannot hide the problem itself. Naay problem. Silang tanan nakakita sa problema. Pero usa lang kabutang ang akong nahibaluan nga sa wala pa'y problema, nahibalo na siya unsa kini. Og sa wala pa'y problema, nahibalo ang Dios unsaon pagsulbad sa problema. Pag naa siya, ayaw ka balaka. If there is a problem, do not worry because He is the Emmanuel. God is with us. Ang meaning sa Emmanuel, God is with us. Inay mong abay, darling, na ba kay problema? Palihog daw, darling, ayaw ka bala ka, darling. Igna na imong abay, ang imong ugangan! Dili bakat, dili niya kayang sulbaron imong problema. Pero ang atong Dios kayang-kaya niya. Si Jesus nang utana kay kini board exam sa iyang mga tinun-an. Kanang board exam karon, kanang bar exam, awat-awat lang sila kan Jesus. Masayon kaayo ang board exam ni Jesus sa iyang mga anak kaysa board exam diri sa kalibutan, labi na og bar exam. Kay bisag sakto imong answer, ang imong agi murag kinaurasan sa manok, di ka kapasar ba? Di na napasahon sa mga abogado nga mutan-aw sa imong gisulat kay sila. Magpalit pa man sila ng medical, kay galapad man silang ulo, unsa unang pagbasa imong sinulatan. Una nga, kinala, iyohan yun imong na pagsulat. Magsulat ka ni ka, mingi ka, Lord, tabangi ako. Lord, naibalubigay ka sa ako, Lord. I love you, Jesus. I don't care what the people may say about me. What they may think about me. But one thing I know. If there is trouble, you are my help. Ako kang tabangan. Si Lula, nalilingaw si Lula pag binawid siyang apo. Dito. Okay. For he himself. Kabalo na siya eh. Mabasa ni mo sa Biblia. Nga sa wala pa ka mangayo niya, nahibalo na siya kung unsay imong tuyo. Timani na. Kabalo na siya. Wa pagani ka muduol, gaplano ka papagduol, kahibalo na siya unsa imong tuyo pag muduol ka. Versikulo 5, anis ata sa 5. Gikopya ni Jesus Christ
ang common, ang kasagaran nga gaisulti sa tao pag naanay problema. Iyang gikopya. Aron maablihan ang ilang utok, kay maumani ang kanunay gaisulti sa mga tao pag naanay problema. Maunay ang iyang gikopya. When shall we buy bread that this may eat? Diba? Asa ka kita mangita ni ani ipayad sa kurinti? Asa kita mangita ni ini ipalit sa bugas? Asa kita mo palit ni ini mo mangita ogwan para makakaon kita? Asa ka? Si Jesus, Diyos good siya, gamahanan good siya. Kahibalo na good siya good. Pero, iya sa tanggi dula-dulaan. Yan sa siya, asa man da ita? Kabalo na good siya. Asa man di ay ta magpalit og tinapay para makakaon ang mga tao? Asa di ay ta makapalit og tinapay? Asa? Mura po guwa sa kabalo. Kabalo na, gibutang din sa gawas. Iyan ang gituyo, pero kabalo na siya unsaon pagsulbad. Siya asa man mangita. Kung imong tanawon pag-ayo, ang iyang mga tinunan, wala makapasar sa maunga o salang kapangutana. Ngani sa uban nga libro, kung imong basahon, miingon sila, apiki na ang panahon. Dili masulbad ang problema, tungod kay apiki na ang panahon. Hapit na musalop ang adlaw. Hapit na musalop. Mabasa nimo na sa uban nga gospel. Mao nang adagan mga tao, bisan mga born again karon mauni, di akita sa pandemic time. Mao nga maglisod kita nga makakaon, di mao na nga kita mabalit kani tag isda, mga pulutpot, mga bangsi, mga istas bato, mga bukugon, mga ito. Ayo pagpalit sa mga salmon, ayo pagpalit og malasugge, kay ni akita sa panahon nga lisod. Mao na kanunay ang manggawa sa mga baba sa mga tao. Pero sa mga katawan sa DHLC, dili. Kay bisan pag-unsa ang panahon, ayaw kabalaka, basta ang Diyos na ah, kay iyat ang tabangan, dili taniya pasagdan. Bagsak ang mga tinunan na to. Miingon pagid sila sa uban nga libro, niya kita sa bukid, wala kita sa siyudad, niya kita sa daplin sa bukid, sa mountainside. Ilang gignan si Jesus, niya kita sa mountainside. Wala tay mapalit din eh, walay tindahan, walay gaisano, walay limkitkay. Walay SM, niya kita sa mountainside. Walay nagluto og bikire. Kung naa may bikire, unsaon pagpakaon ang 15,000 ka mga tao. Abi mo sa yon. Dili lagi ni masolbad ang problema. Ang time, naata sa time nga crisis. Ayaw mo pag-ana. Tanan mo singgit, be. Walay problema bisan pa sa time of crisis, masuplayan sa Diyos ang tanan kong gikinahanglan. Ready, go? Ikaduha may konsulan yata sa lugar nga bukid. Daga mga tao karon nga dako silang pagtuo nga ang lugar, dako kay punto nga masulbad ang problema. Mayon dayon nga. Ngano ba sang ni amang giko sa Pilipinas, oy? Kay tuwa pa lang gitunta ko sa Canada, Amerika. Ayayon ta kong kinapuhi. Saon nga ni amang kundiri nagkapos mamuning lugar na mamingaw, lugar sa Dayawan, unanas pinaksoy, unya, duol sa pinakalan. Sao baka sulbad ni ini nga nakita sa lugar nga mga lisod.
usay makalimot kita, murag dako tag pagsalig sa lugar kaysa Dios. Wa ba mo may balo nga daghan nga nangadtog Amerika, daghan nangadto og Europa, daghan nangadto dito pag uli nila miangat ilang kinabuhi. Pero dili man sab nga moingon kang nga grabe gyud kayo. Dili man sab. Ngani ang kamaturan daghan nga ngadtog Amerika, dunay wala mangadtog Amerika, masayahay pang kinabuhi sa wa mo adtog Amerika. Kabalo mo niya na. Pero doon na po yung nangadtog Amerika, nga hayahi gapon, labi na ka ng ilang pensyon, inana. Pero sultihan ta mo, dili ang lugar maoy muhatag ka nato o kahayahay. Kaya ang Bible nag-ingon, siya nga nagasalig sa Dios, muadto siya sa bukid panalanginan, muadto siya sa dagat panalanginan, bisag asa siya muadto, basta nagasalig siya sa Dios, nagatuo siya sa Dios, panalanginan siya sa Dios, dili gid siya pagapasagdan. Inay mo nga bay, ayaw pagsalig sa lugar. Kay kung nahimo palanggit unta kong manager ni ini nga kumpanya sa pian unta ko ayos ang tanan muna grabe ang lugar nganlan pa pero sultihan to mo si Jesus ra ang atong kasaligan sa tanang mga butang. Pag mutuo ka kan Jesus, panlanginan ka niya. Ayaw ka balaka panahon sa crisis? Ayaw ka balaka bisag naa ka sa lugar nga medyo apiki? Ayaw ka balaka? Gibiyaan kong Amerika tungod kay nadunggan ko ang tingog sa Dios sa akong dalunggang nga nagaingon muuli ka sa Pilipinas iwali akong pulong tubagon ko imong pag-ampo ako kang panalanginan ako kang panalanginan iwali ang akong pulong tu ako sa Amerika ana. Gikasabayaan pagod ko sa akong igsoon nganong muli sa Pilipinas. Gitudloan pa hinung ko sa wahinungdan nga tudlo. Ay, kanimong pamilya dito. Pasko nilang, suportahin lang na. Pasag nilang sana sila dito. I-concentrate imong life din eh. Lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw. Total, niya ka naman sa Amerika. Ang uban gani, mamaligya og kabtangan. Sa kahibalo na maligyan na may kaptangan para lang makaplite. Wala siguro, ano ba na maligyan kaptangan para mag-add nila sa Amerika? Unya, muuli ka? Kaya papauli, mango. Pero ako ang nasabdan na ang panalangin wala sa lugar. Kundili ang panalangin naa sa lugar sa Dios. Naa sa lugar nga gusto sa Dios nga imong tindugan. Nga imong puyaan. Ignay mong abay. Ang lugar sa Dios maoy pinaka the best. Pero kung patuon ka sa Amerika kay pinaka the best na para sa imo adto. Kung ang pinaka the best ng lugar sa imo moadto ka sa Europe adto. Basta kay ang Dios maoy gusto niya nga tuwa ka dito kay ang imong pagsalig ibutang sa iya kay siya na moy mudala sa imo dito niya nang dapita. Pero ang imong pagsalig mo adto ka dito kay nagunauna ka nga ang lugar mo imuhatag nimo og kaayuhan sa imong kinabuhi para mulambo ka nalimtan nimo ang Dios ang lugar imong gipasulabi dili na makasulbad sa imong problema. Ang Biblia nag-ingon miingon sila niya kita sa Dublin sa bukid sa uban nga gospel na. Niya ta sa awaaw nga dapit awaaw pagyud. Diya nimo makita ang miracle nga sa panahon sa awaaw,
daghang panalangin. Kinsa dere gusto nga panalanginan sa lugar nga awaaw? Sa lugar nga awaaw. Panahon nga murag lisod, murag imposible, pero posible di ay. Mahimog yun di ay. Walay lisod sa Diyos. Pag naay problema, ayaw ka balaka, nganong di ka ngay mabalaka, kay naa ang Diyos. Sa diyang naay problema, naas Jesus. Pero galing lang kay ang pag-unauna sa uyang mga tinunan nga musulbad sa problema, mao ang sakto nga time. Ang time mo'y musulbad sa problem. Pero ang musulbad sa problems, Jesus. Kay ang time daw mo ayo. Mutuo biya sa dana. Nga naagi time nga maayo. Pero umabi tayo sa'yo ang uban, mingon, sige lang, maayo rin na kayo. Sige lang, ang time, naamagi time nga maayo rin ka. O sa'yo na na, bitaw ka. O sa'yo, malipat kita ba? Malipat kita. Sultian ta mo, ang muayo gid sa ato, ang mupanalangin sa ato, ang muhatag og tinuod nga kahulugan sa kinabuhi, mao gid si Jesus. Tanan sila, wala makatubag eh. Miingon ang usa, asa man ta makapalit og kwarta, asa man ta muigo ba ni atong kwarta? Bisan pag dako nga kwarta usa ka sulduhan sa usa ka tawo, dili ni igo nga makapalit og pagkaon para ipakaon ni ining daghan kaing tawo, 15,000 ka mga tawo. Kay gituohan man ni nga 15,000 ka mga tawo. Daghan kay mga tawo, apil mga bata ni ini. Asa man ta mangita og kwarta para isulbad sa problema? Usay magunaw na ta nga ang kasulbaran sa problema, kwarta. Muninungdan di na makasimba kay kwarta. Lisod ning matigulang ta nga walay kwarta. Kinahanglan nga naatay kwarta kay aron kita makakaon sa lami ang pagkaon. Kwarta, kwarta, kwarta. Bisag gakaon, ay kwarta. Matulog, kwarta. Magdamgo, ay kwarta. Mag-ana pag sa damgo, kwarta. Pirmi kwarta. Nga naman kay ang kasulbaran sa problema, kwarta. Doon ay usa ka obispo nga akong istorya na kakatawa ko, di ko na malimtan. Istoryahan ko man din sa project ba, ingignan magkakunin, unya, Davey, ang budget, anak, murang kwarta din, ingyo. Murang bagyang una-una ba nga, kung saon ka, kung unsa man namoy kwarta? Pero ina na bang pangunta na, unsa namoy kwarta? Kaya ako man sa ngignan nga, muni ang buwan, project, na swimming pool, na ay buwan, muni, gignan magkakos obispo niya. Dahil biyang budget. So ang kwarta gaya din, kini din kwarta, makasulbal gaya din ba? Inay mong abay, darling, tinood nga ba? Tinood ba? Na makasulbal gaya din ang kwarta? Murag basig may kabito, makasulbad yun doy. Okay ang kwarta, ay lang pala biin. Mingon sila, unsaon pag-igo sa usa sa sweldo, bisang pagpila katao nga sweldo, dili mo igo nga makpalit ang maong mga pagkaon, mga pan sa katagdan sa mga tao. Money is not enough, matod pa nila. Sa ato pa, naagad ay mga tao, na basta na ikwarta, don't worry. Don't worry if you have a problem as long as you have money. Do you have money? Yes. Don't worry because if you have problem, as long as you have money, don't worry. So, di kan makasakay-sakay punta na na, di ba? Murag, yun mga sulbad bitaw sa ba? Sulbad bitaw. Kayo, labi nagmabot ang electric bill, water bill. Ngayon magigkang di makapwede mato dito ng mga sir, magbayad ko sir. Sama niyo mong kwarta. Na Jesus sir, na Jesus. Di magpwede. So bago mga nayana. Ingnon mga buwang-buwang matagalin ni Daon. Buwang-buwang matagalin. Mato ka dito sa hardware o niya. Mato ka dito sa hardware o niya. Pag natakairata niya na, usak kagatos ka sa akong na siminto. Okay, amin yung bayad. Jesus, may akong ipayad sa
mo dayal na dito sa pulis ba? Kuani, naibuang nakasulod sa amo. Pero ang labing tinuod mo ni, pag naay problema, put your trust in God. Dili sa money, kundi dili sa God. Kay si God, muhatag manimo og money. Dili kay si money, mo'y maghatag sa God. Kundi dili si God, mo'y maghatag og money. Kay si God man mo'y muhatag og money, dito ka ni God, God, I love you, God. Lord Jesus, I put my trust in you. I believe in you. Ngayon din si God. Okay. Ay, money. Inay mong abay. Inay din mong abay. Unsa may imong pilion karon? $1 million? O Jesus? Ina daw. Daw, paminawaan siya yung itubag. Paminawaan siya yung itubag. Paminawaan siya yung itubag. $1 million? O Jesus? Ina daw. Ah? $200 penny worth of bread is not sufficient for them, that every one of them may take a little. Bisang gamay ra gani ilang makaon di pagyon mo igo tungod sa kadagan sa mga tao. Mo na bitaw sa hay nang uban bitaw. Ang mga badyaw dagang kaig mga anak. Di man na sila kabalaka unsa ilang ipakaon. Kay ang mga tao man mo iyang ipakaon silang mga anak. Isore lang na nila. Tudluan nila ilang anak papiyong-piyong. Ah, daog na. Daging yung mga tao yung anak yapon. Nagkinanglan tag kwarta. Kaya nga itong kwarta gamay ra. Dagang kwarta. Dagang. Diwa ko maingon nga sayop kung mangandoy kag dagang kwarta. Sayop, kung unaw ni mo ang dagang kwarta kay kan Jesus. Gusto kag dagang kwarta? Unas Jesus. Dagaan kanya kwarta. Gusto kag kan Jesus? Gusto kag kalipay? Unas si Jesus. Dagaan kanya kalipay. Si Jesus ang importante alang sa imo. Gusto kag miracle, makasinati kag miracle, unahas Jesus. Pili mo pa ito. Mura ba ni mga sinultian sa sawa? Mura ni ang swildo yung mga hatag sa ako? Unsaon man pag, dili, dili, yun maigo kini imo gihatag. Dili. Mga asawa yun, anak, batid sila, anak. Batid sila. Unay balo ka ba pang? Kiningi mong gihatag sa ako. Dili o dili, gayod mo pa igo. Nakasabot ka. Ano? Tinana na siya. Pagka na mga asawa, mga naog kwarta. Murag nagway kwarta. Versikulo 8, tanawa na ito. Araw undang din kong wali kayo natin gilikan. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said unto him, there is a lad here. Ang usan ni ingon, niya kita sa panahon, sa crisis. Ang usan ni ingon, niya kita sa daplin, sa bukid. Ang usan ni ingon, dili mo igo ang kwarta, pulos bagsak, pulos wrong. Ang usa sa bingon, naay tao, pero dili tao, bata. Kaya ang bata, di man tao. Pero amot pasabot nga, amot ipasabot nga, naagay mga tao nga gasalig sa tao,
Mabito ang Bible lang ingon. Alaot ang tao nga nagsalig, nagbutang sa iyang pagsalig sa bukton sa tao. Pero bulahan ang tao nga nagbutang sa iyang pagsalig diha sa Dios. Makita di mo si kinsa tong tawana? Katong nag-ingon nga si Peter o si Andrew, one of his disciples, Andrew. Si Andrew nag-ingon. Naay bata. Pero ang iagimbot pasabot niya na naay tao. Kung naa palay tao nga atong kasaligan ni ini, kung niya pa lang si Gob, kung naa pa dire si Me, kaya ang May, Mayor mo na. Walay problema, unta! Wala tay masaligan, wala si Kong, wala si Gob, wala si Sen, wala si May, wala si... Kasi malangkap. Usaw pa kasulpan. Naa, pero bata. Ang nabna ay bata. Ang iyang dala, 5 rakapan, 2 rakaisda. Usa may maimuan ng bata. Naa. Pero nagin ay mga tao nga gasalig sa tao. Mabit ano yung doon may ingon. Samtang buhi pa na yung akong ugangan. Buhi pa lang ni Mama. Oh Lord, mabit ay nung dan, yan ay mga anak, kagampo, Lord. Tagay si Papa og taas niya kinabuhi, Lord. Oh Lord. Ayaw ito, God, Lord, mamatay si Papa. Lord, ayaw. Nasa yung nauna nga, dalahig mga pabugasan ni Clay. Mawala man kanis Papa, mawala man kanis Mama, impas man kita ni Ani. Mga Lord. Oh. So, naay mga tao, nga ilang gaibutang ilang pagsalig sa tao. Ayaw ninyo ibutang ang inyong pagsalig sa tao kay maalaot ka. Apan ibutang ang imong pagsalig sa Dios aron mabulahan ka. Bitaw na nangita kag amigo din eh. May ni siya kay pirmi kapalit sa ice cream. Kining usa. Bisag uga na kay itong tika-tika din mo palit bisag ice water. Ade ni ta kay mag ayay ni rin. Mare! Pagbantay mo ng mare-mare. Kay Antoyo na ice cream. Alaot. Ako naman ko yung mga bata ang agi. Ipang bless mo niya akong mga bata. Di yun na ako ibutang ang akong pagsalig sa akong mga bata. Besag kada bulan, gapadala og daghan kaing kwarta. Di na ako kay butang akong pagsalig. Gaibutang na ako sa Diyos. Tanawagan ninyo yung ubang mga pastors, mga leaders, mga Christian. Muanang istorya. Alang-alang si Pastor Okap, dilit na kagwarta. Ana din sila. Ang iyang mga membro, mga sapian, iyang mga membro, mangyatagon, dilit na kagwarta. Kakay kwarta. Kwintahan na ba niya? Kung tanan membro anak higahatag malag ikapulo, sa ato pa. Mga bright kay kwintada. Wala sila mahibalo. Nga si Pastor Okab. Wala magbutang sa pagsalig sa bukton sa tao.
nalipay ko nga kamo akong mga membro, nalipay ko nga kamo gipanalanginan, nalipay ko nga kamo nag-asinso, nalipay ko nga kamo nagmadagayaon, pero sultian ta mo, wala ko ibutang ang akong pagsalig sa inyo. Gibutang ko ang akong pagsalig sa Dios. Kay kung ibutang ko ang akong pagsalig sa Dios, dako nag-ikatabang sa inyo. Panalanginan mo maayo sa Dios. Kay gibutang man ako ang pagsalig nga to sa iya. Pag ang akong pagsalig ibutang ko sa inyo, mukamang mo, mukamang ko. Tanaw ako. Kung ibutang ko ang akong pagsalig sa inyo, mukamang mo, mukamang ko. Mukamang ko, mukamang mo. Pero kung ibutang na to ang pagsalig na to sa Diyos, tagpuon sa Diyos ang tanantang kikinahanglan. Duwara ka isda, tanawara ka niya, duwara ka isda, limar ka pan, unsaon pag-igo ni ini, nga daghan man kaayo ang mga tao. Di ba muna yung mga sinultian sa mga asawa? Nga mga naugkwarta. Di ba? Saan nung pag-igo na niya? Ang dagang kay kitagbalero nun. Napay tubig, napay kurente, napay mga bata, plitis bata, tuition, napay gapang ayo, ipalit siyang sayal, ipangalit siyang t-shirt, napay gapang, saan pag-igo? Sa ini mong kwarta ang imong gihatag sa ako, maura ni imong gihatag, ha? Maura ni imong gihatag, saan pag-igo na ini? Nga dagang kayo ka ang gabayran, napay kurente, nga mo hilang, napay kurente, mau ba ni ang imong gisagit pasalig sa ako, nga imong kumpurong-purungan sa mga diamante, unsa diamante, balay ranon dagang kaayo, gamay ra ang imong sweldo. Gamay, abi ninyo, maunay mga sinultian sa mga tao nga nakulangan sa pagsalig. Si Jesus gahulat sa saktong tubag. Nahiwi ang dagway ni Jesus, malagmit na ni. Kurr, kurr. Luminaw, kurr. Hey! Akin ko giyono nga to? Asa ko giyono nga to ba? Ano yun? Gahulat si Jesus sa sakto nga tubag. Pero mayroong tubag, pag naata sa saktong time, solve ba ng problema? Ikaduang tubag, kung naaplang ta sa sakto nga lugar, sulbad ang problema. So magsulbad niya netas bukid, netas kaming awan. O di ba, ano man? Kung so magsulbad, nga netas kaming awan. Ay nako, ato dito sa Saudi Arabia. Tulo ka tuwig, ayaw pag-uli sa unom ra ka bulan. Love, sumingawan sa tanihan ng love. Pasag di ang kamingaw. Kinangan mo, kwarta. Di ba? Saan pag-igo ani? O saan pag-igo? Yes, Jesus. Balagin makasaktog tubag. Sa yun ron na kayong tubag ani. Ang gahulotin ng Jesus na tubag, maana unta sila. Jesus. Ang itudlo sa mong pastor. If there is a problem, do not worry. You know why, Jesus? Because of you. Ni amang unsay kabalak-an ko nga ni amang ka? Sulbad. Ngano ako may pagsulbad? Nakaipalumang ka nga wala may ipalit. Naipalumang ka nga niyata sa bukid. Naipaluta nga wala tayo, wala'y gobernador din eh. Naipaluman ka nga wala tayo igo nga kabalak. Mga pagkaon ihatag, wala. Pero Lord, ang saktong tubag,
amang ka. Unsa iyon sa Biblia? I will never leave you nor forsake you. I will be with you forever. Gisaway pa nila ang bata. Gisaway pa nila. Gisaway pa nila. Na ay bata. Pero kung saan pag-igo, duha ra ka buo. Unya, debe maghilaka na karunog ako, mabo na kuha unang ilugon ng na mo. Yes, Jesus. Kuhaa ang isda sa mga sa bata o ang mga pan. Kuhaa. I don't know giunsa nila. Ginadlok pa nilang bata. Mayon baka sila. Andi na imong panlo ka na imong isda. Igin na imong nihatag. Tuliyon ka mayon among karoon. Wasawa na kung may baluan na. Ay wala naman sa Bible. Ang ako lang na ibudngan kay gihatag mangyit sa bata. Gihatag man sa bata. Diretso. So, paghatag. Duara. Tanawon gini mo. Wala. Yun di magsilbi. Sa dagang kay taon niya, duwara ka isda o niya lima kapan. Dili day nimo ma-underestimate ang little. Little becomes much if little is in the hand of Jesus. Ayaw i-underestimate ang little. Ihatag ang imong little. Bisag little ra. Ang uban ingon, ay, hatag na nene, atong hatag nga. Ay, gamay ra ka, estenan. Kana sila patak, dakan ila, ang atong gamay ra. Munang imo, mamatay ka na lang, pirmigid gamay ra. Wala gay pagdako, nga naman, gamay ra man. Kamong na ay gamay, tun-i paghatag ang gamay. Kay ang gamay, mahimong dako. Ang dako, mudako gayod pag-ayo. Ang dako pag-ayo, mudako gayod pag-ayo. Yata. Sa kamot ni Jesus. Kinanglan ang imong plano na sa kamot ni Jesus. Ang imong damgo nasa kamot ni Jesus. Ang imong vision nasa kamot ni Jesus. Ang imong desire nasa kamot ni Jesus. Ang imong mga tinguha nasa kamot ni Jesus. Ang panlantaw sa kaugmaon sa imong mga anak nasa kamot ni Jesus. Put your trust in God. Ang Dios na'y bahala pagtagbo sa tanan, paghimo sa mga milagrosong pamaagi diha sa imong kinabuhi. Mingon lang siya palingkura ang mga tao. Palingkura. Hangad siya langit. Si Jesus nagtudlo sa ato, pag naaganit tay problema, prayer ang angay na itong himuon. Wala ko'y laing gisaligan. Nabitay nung utana sa ako. Sa pastor, nakita man ako, Pastor Rukab, nga gi-bless kag maayo. Nakita na mo, Pastor, dakan kay kakwarta. Imong mga membro, mag-uban mo, tag-40 na katuig, kamurga uban lang gihapon. Gi-bless kag may pastor, unsay imong sikreto? May balo mo sa ikong gitubag sa ila? May balo mo, gusto mo may balo sa akong sikreto, ang anong gipanlanginan ko? Number one, tulo akong tubag, anak. Ang akong tubag sa inyo, tulo. Number one, prayer. Number two, prayer. Number three, prayer. Si Jesus, sadang naasay, grabe nga problem, grabe nga need, nga gikinanglan.
ihangad sa langit. Nagsangpit sa iyang amahan. Umatod pa sa Biblia. Nakakaon ang daghan kayong mga tao na nabusog silang tanan, nagsubra pa sa pila kabukag? 12 kabukag ang sobra sa pan o isda. 12 kabukag. Mas daghan pa ang sobra kaysa original nga pan nga gikuhaan ang bata. May gani kay naay bata. Kay kun pulos pati gulang, patay tanan to mga tigulangan. Ngano man, kining pagkamangyatagon sa Diyos, kinahanglan mapareha ka sa bata ang iyang pagkamangyatagon. Kay ang bata pag muhatag, hatag. Mabitaw na nga muana tilap sa ice drop. Ayang abay, amigo. Ang bata. Pero ang tigulang, kuuton din eh. Gibira ang panyo. Gipugnan sa perdible. Asa ba tong gamay ha? May gani, kay dunay bata na tuwa dito. Ang ako lang giganahan dire kay bisag mga gatag-as ng edad, kulba gid mo kayo. Ang inyong pagkawat, generous, pariyagin mo sa mga bata. Manang ako? Gatunan ko akong kaugalingon na pirmigid maghatag. Pirmigid maghatag. Labi na sa buluwaton sa Ginoo. Uy, lain pa ato. More than 100,000 ang gift nga akong dadawatan ni atong kagahapon sa akong birthday. More than 100,000. O nga, napagani gaingon nga, Pastor, muhatag pagi ko kay wala man ko katag. Sa ato pa, dako na kaayo na nga di kong randi, makapalit na tanayan na agdaghan kaing simento, kabilya, kanang 100,000. Dako na na kayo. So, atong gasibo ana, dako na na kayo. Gani, birthday good na ako. Ako, unta na ba? Ako, good na. Pero, natag na. More than 100,000. So, pagtugbok, ana, tak, palitas, kabilya, siminto, yun, ana. Naibalo magi ko nga dili na mo igo. Naibalo magi ko nga dili na mo igo. Lugar, maigo, lugar na. Pero naamay Diyos. Atong manggibutang, atong pagsalig sa Diyos. Wala sa tao. Bisan pag naapay nahalinan sa yuta o bagong nakadawat sa iyang retirement, nakatunong sa maong pagpalit sa mga materialis, never nga mangayo o sige mo. Sa Diyos rako mangayo. Lord, imo ang tanan. I will put my trust in you. Dili ko nimo pasaktan. Ang anointing magalihok. Naibalo mo mong unsang klase ang anointing na nasa inyong pastor? Anointing para magmadaugon ka, anointing para mamuasinso ka, anointing na para mabulahan ka. Abi ninyo, nakita na ko ang atong church sa Villanueva, dito ko nagwalay ka ganina. Dagan, nakaigmembro, puno na kayo. Puno na kayo mga tao. Puno na kayo mga tao. Ayan sa pastor, grabe, mga tao. Nakita na ko, grabe. Nahigugma sa Diyos. Gapaminaw sa Word of God, grabe kasi naman.
ang ato mga churches gi-bless kayo. Di ba mo ano? Kay ang anointing nga gikan sa Dios maurag atong isalikan. Ang atong pagsalig sa iya. Gusto kong mutan-aw sa inyo nga mo income kamo og minilyon nga madawat ninyo sa inyong mga kamot. Nakakita nako sa pipila nato ka mga igsoon sa atong church nga mo income og tag 1 million ang bulan. Ngano man kay gi-bless sila sa Dios. Ug akong pagampo nga sa di pa kumawala sa kalibutan, makita nako nga ang tanang katawhan sa Dios sa DHLC. Panalanginan pag-ayo. O gusto kong makakita nga naay mga balo sa DHLC nga mga minyo sila pag-usap nga ako mo'y magkasal. Kaysa dili pa kumo padayon sa seremonyas, magkanta ako, magsulo ako kay akong ididikar sa akong kakaslon. Ang akong pag-ampo nga naay balo nga maminyo dini. Pero ayaw mo pagminyo og 23 anyos. Sigurado gyud. Ang giapas ana ang imo rang sakyanan. Nalipay ba ang tanan nga niya din eh? Kinsay mo to nga panlanginan ka sa Diyos? Kinsay mo to nga makas-experience kag miracle? Sa dili pa ko magdidikar, akong ihatag ni Sister Galarita ang paghatag og testimonyo sa dili pa ko magdidikar sa bata na para mahimaya ang Diyos. Ato na dayong ididikar ang bata. Sakto na ni ididikar nato ang bata. Dahil ang bata na, atong pagpakan ang Dios. Mauman sa testimony atong ididikar ang bata. Maayong udto sa tanan. God is good all the time. Okay. Anyways, kanang mo na ni si Cram, katong among gi-share last month, nga katong through sa help ni Pastor Ukab, nag-Bible study siya dito sa among office sa Isuzu, nag-pray over siya sa akua para mabuntis, kaya nag-desire man nga mabuntis. So, July 25, nga nag-pray over si Pastor Ukab, then pagka first week of August, nabuntis ko. So, muna ni siya ang resulta, si Cram. So, actually, 1 year old siya today. So, happy birthday, Cram. So, kami mapasalamatan kay Miss Ginoo nga gitubag niya ang among desire. Gimit niya ang desire sa among heart, sa among kaminyoon, nga magka-baby me. Actually, almost 4 years ni Pastor Ukab ayha ko nabuntis. So, mapasalamaton kay mi sa Ginoo. Do grabe kayo ang process, kay taas kayo ang process, dili lalim ang process. Niabot na mi sa time nga amo naging totally surrender kay God, kay wala dugay man gyud siya. So, God answered our prayer. So, mo ni siya amo ang with open hearts. Gusto na mo i-dedicate si Cram today, dere sa DHLC, ubanan sa Pangaliya, sa Ginoo, and through Pastor Ukab, kay dako kayo nig-help sa amu agyod. So, Pastor Ukab, belated happy birthday, then
Thank you kayo kay nahimo kang blessing gid sa mo pastor. Thank you. Nakoy hangyo sa imo. Dito ko sa office pag-abot ninyo. Nai-impression sa akong kasing-kasing nga mag-ampo ka para sa mga nangandoy nga katong gusto nga mga anak. Naadini nga gustong mga anak. O niya, imo magining experience. Di ba? Sultian ta mo, na itong panuna, ikaw rin akong giampuan, di ba? Na-impression nga gibutang sa Diyos akong heart nga ampuan siya. Ako sing, di ba, ipa-forward na ka? Pa-forward na ka? Na-feel ko ang impression. Pag-ampo, pagkasunod bulan na buntis ka, di ba? Wow, salamat sa Diyos. Maghangya ko sa imo. Mag-ampo ka karon nga ang mga members sa DHLC nga gustong manganak. Katulang ang naibana, ha? Katulang ang naibana. Katulang naibana. Ginoo. Di na sa kumusuklaroon, takinin niya kay. Katulang ang naibana. Ha? Na, mag-ampo ka karun na. Mag-ampo ka. Bisan ang wala karun din, he. Katong gustong manganak, ang wala sila karun din, ang niya din, he. Nagtuo ko nga na i-power ay mong prayer karun. Ha? May ampo lang ka, ha? Na manganak sila, ha? In the name of Jesus, ha? Na maluoy ang Diyos sa ila, tagaan sila o kasa, sama sa iyong experience, okay, aya din nato ididika. Okay? Tanan mo bayaw sa kamot? Hallelujah. Yes, Heavenly Father, Lord, maayong hapon. Lord, nagapasalamat kami, Lord, sa karun, nga hapunon, Lord, nga kami karun, Lord. Lord, as your living testament, O God, nga true sa imo ang kaayo, sa imong pagka-faithful, Lord, imong gitubag among desire nga magka-baby ko, O God. Thank you, Ginoo, sa tanang kaayo, sa pag-provide ka namo sa mga taong mga maayo nga nakapalibot ka namo, nga nagatabang para matubag among mga pag-ampo. Salamat, Ginoo. And Ginoo, gusto namo, Ginoo, nga ang tanan nga nag-desire, Ginoo, nga maburos, Ginoo, tagai sila sa imong grasya, nga sila mabuntis, Ginoo. Ubanan sa imong mga panalangin, Ginoo, maluwi ka, Ginoo. I-grant ang ilang desire in Jesus' name, O God. Lord, imit kaming tanan, Lord, sa mo ang gitinguha, Lord, nga kaniimo kining will, Ginoo. Lord God, wala mi ug wala ikaw. Lord God, ikaw among provider, amo kanang gideclare kanimo, Ginoo. Lord, sa tanang members sa DHLC, O God, nga nag-desire, Ginoo, nga mabuntis, Lord God, hikapa ang ilaang tiyan, Ginoo, nga sila maburos, Ginoo. Lord God, para kami, daghan kami, Ginoo, makatestimony, Ginoo, nga ikaw, living God, Ginoo, in Jesus' name. Lord God, dili na ko masabot kung saan nasa ako ang heart, but kabalo ka, Ginoo, kabalo ka sa tanan, Ginoo. Salamat, Lord, sa tanang kaayo, salamat, gid kaayo, in Jesus' name. Amen. Thank you, Nak. Thank you, ha? Naka-experience kita, nakadumdum mo itong nailamisa nga gihatod bita dito sa balay na ang iyang trabaho furniture na nangadapit sa paingon siligan. Murag kapinto sa 40, pila edad ato niya ga? 44 years old. Nga sa diyang gawali ko, iya mang gikong pahinumduman ana. Dito sa cinema to, dito pata sa Elimkit kay. Itong panahon na misinggit daw ko nga nagawid sa pulpit sa mic. Naadiha, nga makadawat og milagro, amo ta kadumduman mo, nga siya mabuntis. Nakadumduman ni ana, nga nakasulti ko, iya man ang gisulti. Mga iksoon, miingon gid siya,
akong tuuhan kini, mabuntis gira ko, ako ning tuuhan, mabuntis ako, nabuntis mangin ng mga igsoon. Karun, dako na ang bata. Dako na ang bata. Muna, salamat sa Diyos niya na. Muna nga, salamat sa imong prayer na nga. Muna nga, nalipay kay ko nga. Wow, salamat guys naman. Ako gani mihangyo nga, pwede ba nga? Si Pastora Gingging, usa sa mga maninay. Okay ra daw kuno, si Pastora Gingging. Siya mo'y maninay. Kami dua anak na ka. Kami dua. Okay. Kung ako nun yung bangko, kaya itong ididikar na, dito mo na, dito mo sa hakuan, aro mo marcha mo dito. Awirin niyo ang keyboard, mga anak, awirin niyo. Kanalang na, kanalang, kanalang. Kana, okay na ni. Kaya di araman sila, anak. Okay na na. Tanan dayon nga mga deacons, elders nga lalaki dini. Linya mo tanan mga deacons nga mga lalaki. Mga deaconisa nga mga babae, dini mo. Babae and diri nga area. Tindog mo straight ayon dito, kung di mo muigo, digit pa imong mangga. Paingon sa mangga. Dini. Daw ako din gihangyo ang akong atong mga kaigsuunan, brother and sister Galarita, mga sponsors, tanang mga sponsors, dito mo maglinya. Kantay ko noong sa din kakanta na nabay makakanta diha. Isugoy ko ninyong gamay, isugoy ko ninyong gamay. Mauna ang parents, mga ninong o ninang, mag-abay po pa yung dini. Ang ninang dini nga area, ang ninong dini nga area. Ang ninang diri nga area. Dini sa mga babae. Ang ninong diri sa pikas. Ako nga ngayon nga sa sunod na to nga mga dedication sa bata, dili na to himoon kanunay sa campsite. Kaya luag ang atong lugar. Luag man ang atong lugar sa Carmen, pero mas luag mga diri. Pastora Gingging, akong gyangyo sa pag-ampo, sa dili pa sila mo padulong dire. Our most gracious and loving God, we come before your throne of grace today. We thank you, Lord, for the gift of life. Ang matag bata o Dios nga mo dangat mo abot sa muntagsatag sa kapanimalay, sila mga gasa alang sa mga ginikanan. Nining kahaponon Ginoo, we acknowledge the greatness of your power. Salamat o Dios nga imong gitubag ang ilang mga pangaliupo. Nakita nimo Ginoo ang ilang mga luha, how desperate they are, Lord, to have a child. And now, Lord, you have given them the best gift in life. Umuya mo mga pag-ampo Ginoo nga kining mong bataa o Dios samtang ilang ihala diya kanimo. Ang imong ngalan Ginoo mahimaya ug mapasidunggan. Ug moya mo mga pag-ampo o Dios nga duna pay daghang panalangin nga imong itbubo sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Dalay gun ka sa walay katapusan. Ikaw o Dios among gisimba, gipasidunggan ug gipasalamatan pinagi kang Kristo Jesus. Amen. Aron makaawit ang tanan mga leaders, atong awito ng give thanks, apil ang congregation. Give thanks with a grateful heart. Samtang mumarcha ka mo padulong din ni ang atong mga ang mangginikanan, kauman sa bata, mga ninang ug ninong. Ibayo na ito itong kamot, atong pasalamatan na ito. Thanks with a grateful heart.
kingdom. Careful mo sa, careful mo sa steps. To the Holy One, give thanks, for He has given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks for He Felix has given Puliran, Jennifer Ibalang, His Son. And now let the weak say, Paul Galindez, Earl Gamaya, Junard Kim, Clindy May Carmona, Liza May Nob, Jamaica Magdale, Arbeth Dadang, Shari May Grace Galarita, and Pastora Darita. I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done. Gusto lang ako ipahibalo sa inyo nga ang bata panulundon kini siya, it is a gift from God para sa mga parents. Matahom nga gasa nga gikan sa Diyos. Ang mga parents steward sila sa kinabuhi sa bata. Nag-ingon ang Biblia, nurture them with the admonition of the Lord. Ang mga parents, giyahan ang mga bata sa pag-alagad sa Diyos, tudluan sa mga pagtulunan na iya sa Ginoo. Ang among prayer, mga anak, tagaan mo sa Diyos of wisdom, knowledge, aron magiyahan ninyo ang bata. Someday, makita ninyo ang bata makabaton sa favor na gikan sa Diyos. Ang bata i-bless pag-ayo sa Ginoo. Panalangin kini nga gikan sa Dios para sa iyang ginikanan. Inyo bang isaad inyong matutuon ang bata sa Kristohanong disiplina, Kristohanong nga pag-iya? Inyo bang isaad? Mga ninong, ipataas ko ng mga kamot sa ninong. Then abanti ko na muna. Abanti gamay na. Forward gamay mga ninang. Na ay nakit-an ang ginikanan sa inyo, muna'y hinungdan nga gipili mo nga mahimong ninang o ninong. Kay nakita sa mga parents nga makatabang mo sa ila, bisan pa sa kalambuan sa mga bata. Mahimo na ninyo pinagay sa iyong prayer. Ampo mo, Lord, i-bless ang akong binata. Ako na sa kahimuan. Panahon mag-eskwela niya, mga bright mo sa math, i-appeal ninyo pag-check kung wa ba siya mag-lison sa math. Inyo niyo siyang tabangan. Doon lang Pasko, dako kayo ang pinutos niya niyong andamon para sa iya. Usan ikadako nga panlangin sa inyo, nagipili mga ninong o ninang sa maong mga parents. Ang bata, kung imong isubay sa Biblia,
dili gabunyakan, kundili ididikan. Pareha ni Jesus ba? Si Jesus, gidala sa templo, gamay pa kaayo nga bata, unya gididikan. Pero gibunyagan si Jesus dito sa Jordan River. Kapo kabaluan na. Si Jesus gibunyagan ngadto sa Jordan River. Ang baptizer mao si John the Baptist. Kung mangutana mo sa ako pilay edad ni Jesus ni adto, he was 30 years old. 30 years old si Jesus sa diyang gibunyagan. Pero sa gamay pa si Jesus, gidala sa templo o gididikan, pariyan ini. Aron himuon ang dako nga pagpasalamat, ingon nga si Jesus maayo nga model para sa ato. Mao nga ang pagdidikar sa bata, himuon sa gamay, ang magpabunyag o magpabaptisin, dako na. Namang kong igingon ni sa Bible, kinsa tong mag, kinsa katong mutuo, whosoever believeth and be baptized shall be saved. Kinsa tong mutuo ug magpabunyag maluwas. Kini nga bata, walay pagtuo ani imong, kun imong pangitaon wa say pagtuo. Napugingon sa Bible, repent and be baptized one of you. Naingon ang Bible. Sa to paday ang bautismuan, ang bunyagan, kadtong na ay pagtuo na sa Dios, o kadtong kaantigo ng maghinulsol o mubiya siya ang sala. Mauto siya ang bunyagan. Ayaw mo pagtuo, ako, i-correct ko lang kung saan nasa unang-una sa mga tao. Ayaw mo pagtuo na ang bata daw kung dili mabunyagan, dili siya makasulod sa langit. Maglupad-lupad na siya sa limbo. Kaluoy bintaw sa mga bata na sa limbo raman in town maglupad-lupad. Ang giingon ni Jesus, matod pa sa ni Jesus, ang gingharian sa langit para sa mga bata. The kingdom of heaven is for the children. Napaygiingon ni Jesus, kung dili gani kamo magpakasama sa usa ka gamay nga bata, dili mo makasulod sa gingharian sa langit. Si Jesus nangingon. Mas peligro pa mo kay mga dagko na. Kay kini mga bata ngayon ani, di man nimo makita na kiatan sila. Pero ang mga dagko, bisag tigulang na kiatang gyapon. Muna magdudat ta niyan. Mauna nga, ang bata, ni asya karon dini, o sa katalanao natong tanan, nga ang gingarian sa langit para sa ila. Nga itong nganong atong ididika, to acknowledge God's faithfulness. Atong i-acknowledge ang Diyos faithful. Atong i-recognize ang existence sa Diyos that God is a life giver. Siya mo'y naghatag sa kinabuhi. God is the source of life. Siya mo'y tag-iya niini. Nak-steward ramo. Ang tag-iya sa bata, ang Diyos, steward ramo ani. At imanan ninyo pag-ayo. Kining ang bata for the glory of God. For the glory of God. Inyo bang isaan mga ninang, mga ninong na inyong buhaton, inyong katungdanan para sa mga bata? Kwapo man kayo ni siya ngalan, aron madi ko ni malimtan. Si Crum J. Nob Galarita. Si Crum. Si Crum. Crum. Crum J. Inyo bang isaan nga si Crum J, inyong dadon sa inyong mga pagampo? Ma Lord, kumusta? Lord, tabangi bi ako. Asa? Lord, ayaw bi pasagdi si Crum. Ayaw siya pasagdi. Lord,
panalangini si Kram. Himuas siya nga buutan nga bata. Himuas siya nga buutan. Panalangini siya. Ang mga parents, panalanginan o maayo. Gusto pa mo madugangan ni? Eh? Okay. Pero dili pa karon. Dili sa karon. Okay. Hadlok na siya. Kay basino niya. Sunod bulan mabuntis. Usay ra. Usa muna ng mga pulbaan siya. Ayalan sa, ayalan sa. Pulbaan siya. Kay basin sunod bulan mabuntis na sa. So inyo bang isaan nga inyong buhaton na inyong katungdanan? Ang crown. Che. Okay. I-forward ko na gamay na. Forward mo gamay. Na, forward mo gamay. Ana lang, ana lang, ana lang. Okay. Magampo kita. Nak, okay din. Ikaw. Okay, okay, okay. Mudo tennis. Puyo ka lang. Daddy lo. Praise God. Nalipay ang Diyos. Nalipay ang Diyos. Wow, hallelujah. Si Cram J. Ibayaw ninyo yung kamot kaya ito siyang ididikan. Gamanan ka nga Diyos sa walay katapusan. Amahan nga puno sa gugma, kaluoy o grasya. Pinagi sa imong anak nga si Jesucristo. Pinagi sa iyong dugo o sa iyong mga labod. Pinagi sa anointing sa Holy Spirit. Nakabaton kami kaluwasan, kabaguan sa among kinabuhi, kaayuhan. Lord, nini nga kapunon, niya karun, O God, si Cram J. Niya karun, Ginoo, amo, ididikar niya kanino. Ang daku nga pagpasalamat, pagdaig sa imong alam. Si Cram J, tabuni sa imong hamili nga dugo. Tagay siya umayong panglawas, mahayag nga kaugmaon. Mahimo siyang buutan nga bata. Nga Lord, mahimong blessing siya mga lula o mga lulo, bisan pa sa iyang mga auntie o mga uncle, labi na gayod sa iyang mga parents. Lord, nini nga karun nga kapunon, among giila nga kinidako nga gasa, nindot nga gasa, ngadto sa itong mga kaigsuunan, brother and sister Galarita. Lord, magapadayon kapag panalangin sila ginabuhi. Kagayon sila wisdom, knowledge, aron nga Ginoo, mabuhat nila ang ilang katungdanan, sumala sa pinasubay sa imong mga pulo. Ingon nga ikaw, Lord, nagtawag sa imong alagad nga mahimong pastor nini nga ministry sa DHLC. Gamiton ko ang maong authority sa pagdidikar ni Cram J. Galarita. Uban ang dakong pagtawad o pagpasalamat diya kanimo. Ang panalangin mag-abot sa maong bata, walay buhat sa kaaway nga makadisturbo sa iyong pagdako. Wisdom and knowledge imong ihatag kan Cram J. Galarita. Salamat sa mga panalangin nga imong gibubo. Amo kang gidayon, amo kang gipasalamatan. Buutan ka nga Diyos. Nagbuhat sa langit o sa yuta. Diyos ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob. O Diyos, ranamong tanan nga among gisimbang ilagara. Among ididikar, Ginoo, kinimao nga bata, si Cram J. Galarita. Pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, in the mighty name of Jesus. Tanang katawan sa Diyos, musinggit o Amen. Kini imposible ni sa mata nga dili maghilaka kay mao pa niya mo pa ni panahon nga nagpugos ko sa iya. Pero bisan siya ang bata naka-feel na there is something beautiful in this area. Something wonderful nga niya sa atong palibot. The presence of God is here in our midst. Congratulations. Makamin lang. Paamin na lang sila. Paamin na lang.
Pwede mo makasaka, mga anak. Isog-isog mo din rin, ha? Isog-isog mo din rin. Yan. Wow. Congratulations, mga anak. Muna kita sa pag-uha sa atong mga pagdala sa atong mga tithes and offering aron makahuman ang atong mga buluhaton nini kapo nun. Salamat sa Diyos. Okay, muna kita sa mga pahibalo. Doon na kita'y prayer meeting sa atong church sa Cagayan de Oro. Ang atong panimbangon, excited ko magwali sa inyo sa Sunday. O maulang gyapon ang tanan ng mga buloton. Inampuoy lang tagmaayo. Panalanginan tapagayo sa Diyos. Kinsa mo to nga i-bless tapagayo sa Diyos? Amen. Salamat sa Ginoo. Ang presensya sa Diyos mo ay pinaka-the-best nga lugar. Amen. Mabita ito may kaigsuunan, gikan sila sa Amerika. Mayon sila ang kalipay nila diri sa Pilipinas lahi. Tungod kanya din sa ato ang presensya sa Diyos. Ang kalipay diya sa Ginoo. Na diri mga pulong. Amen ninyo? Ang ako mga anak, wala lang maminyo sa mga foreigner. Dugay na mauli ba?
Ang ako mga anak, wala pang maminyo puriner. Maglisod magod to pag-adjust kung din eh. Kaya wala pa itong maminyo, mamauli to ba? Nga naman, lahi, lahi ang ilang feeling sa lugar nga naadya ang presensya sa Dios kapanliyok pag-ayo. Nalipay ba mo nga ang presensya sa Dios kaliyok sa atong taliwala? Motuo ba mo nga walay lugar nga makalabaw sa lugar nga na ang Dios? Nindot kayong Ginoo. Okay, bueno, manindot kitang tanan aron tapuson tang atong mga buluaton. Naba si Pastor Yui diha? Naba si Pastor Yui? Ako nga yung pag-ampo, pagtapos. Ito yan yung kamot padulong diri, ay mag-ampo ko sa inyo. Lord, salamat kayo sa panahon nga imong gihatag. Na bless me. Bisan ang mensahe, nagpahinumdum kanunay ka na mo, na magpuyo man din ng kalibutan, kung makatagbo man mi og mga trouble, di mi mabalaka kay ikaw na auban na mo. Mga Lord, salamat kaayo na dili kami ma-frustrated, dili kami ma-disappointed, tungod kay kanunay kang nag-atiman bisan pa sa pinitik sa among kasing-kasing. Lord God, i-bless ang mga mensahe among nadunggan. Bisan pa ang tithes and offering, panalangini ang nagdala o naghatod ni ini. Panalangini, Lord God, ang tanan nga mga member sa panimalay, tanang members sa church, magmauswagon, magmalinaon, magmalipayon. O Lord God, kupti ang among kinabuhi, protektahi kami. Tagai kami, Lord God, o maayong panglawas, taas ang kinabuhi, healthy body, beautiful life. Salamat, Lord, sa kadaugan. Panalangini ang among mga members of church nga natuan na sa layo ng mga nasod, mga investors, mga negosyante. Panalangini sila, mga frontliners, i-bless ang ilang kinabuhi. Panalangini sila, O Diyos, sama sa imong pagpanalangin ka na. Panalangini, Lord God, ang tananamong mga anak, tanang gagmayng kabataan, mga negosyo o trabaho. Apil ang nanarbaho sa mga parko, panalipdi sila, O Diyos. Mag-raise up ka o mga milyonaryo ni ininga church. O Lord, panalanginan ni mong maayo ang tanan. I-bless pag-ayo. Malipayon kami, malinaon kami. Gibutang na mo among pagsalig diya lamang kanimo. Lord, panalangini kaming tanan. Salamat sa kadaugan. Salamat sa kauswagan. Dalaygon kasulay katapusan. Salamat, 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 salamat. We honor you, God. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Bisan pa sa among pagpamauli, protektahi kaming tanan. Ang gugma grasya, kalipay mag-uban ka namo. In the mighty name of Jesus. Tanan nga dunay gibati sa lawas in the name of Jesus. Mamaayo, mamaayo ikaw in Jesus' name. Ang imong dream ma-fulfill, ang imong gi-desire matagbo kini, ang imong mga damgo adunay katumanan. Salamat sa kadaugan, protection, provision, overflowing blessing in the mighty name of Jesus. Tanang katawan sa Diyos, musingit og amen. Our Father. Thank you.
Dalay gunog silimbaw na mga Dios, Ginoo, nagapasalamat kami aning kahapunon. Salamat sa iyong pag-uban ka namo, Ginoo, bisan pa man sa mga mensahe na nadawatan, ikan kanimo. We pray, Father God, ng kaninga pulong, Lord, magapabilin sa muna-huna o kasing-kasing. Salamat, Ginoo, bisan pa man, that you would cause everyone to become blessed in this new generation. Salamat, Ginoo, ang tanan ng mga katawan, negosyo, nag-negosyo, nagtrabaho. Lord, we pray, Father God, ng ikaw magapuno, Ginoo, sa daghan kaayong panalangin sa matag-usa. Salamat, Ginoo, sa daghan kaayong milagro na maamong makita among masinatian di kanimo. Salamat, Lord, sa imong kaayong among mabatian, Father God, pinagi sa imong presensya. Ay imong pulong gamhanan, buhi, Ginoo, nga magaliyok sa matag-usa. Lord, sa tanan among mga kaigsuunan nga wala din ikaroon, Lord, we pray, Father God, nga ikaw magahatag kanila, Ginoo, sa kalipay nga hindi basta-basta ikan kanimo. Salamat, Ginoo, bisan pa man sa among pagpanguli, karon nga orasa, Lord, we pray for protection. Ang imong presensya, Lord, magauban ka namo, protektado, tanan nga dalan nga mong pag-agian, tanang sakyanan nga mong pag-asakyan. Lord, tanan nga mga drivers, nga niya din yung magdala sa mga salakyanan, Father God. Lord, we pray, Father God, nga ikaw mag-agia. Salamat, Ginoo, sa kadaugan o deklarado, nga ang yawa, pildiro, ang mga kaaway, kapubriyon, Ginoo, buwat sa yawa, Lord Jesus, dili magmalampuson, kaming tanan madaugon, kaming tanan malipayon, O Lord, uban Ginoo sa dili basa-basang kalipay gikan kanimo. Father God, we pray, Father God, bisan pa man sa among pinalangga nga pastor, Ginoo Lord, ikaw maghadugang kaniya sa kaalam, kusog, panalangin, taas nga kinabuhi, Lord Jesus. I pray for abundance, Father God, sa umaabot pa nga mga katuigan, kaming tanan madaugon, kaming tanan malipayon, puno Ginoo sa kadagaya. Bisan pa man sa mga kabataan nga niya karon, Lord Jesus, ikaw magapanalangin, magtubo sila. Diya, nga na'y kahadlok sa imong pulong. Father God, bisan pa man sa imong kaayo, salamat, Lord, sa kadaugan, sa tanan ng mga